Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mga kaigalan ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBCM, amo na sab kamong pagadapiton sa pagbumatik sa kataknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y magapagatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo. Magapanghinaot nga panalangin ni Master kanunay paabot tagtag sa inyong kagugalingon, hatagan kamo niya sa kapiskay kabaskog sa inyong mga panglawas. Labaw tanan sa pagkabarsigon sa inyong tagtag sa mga panghunahuna aron sa ingon niya nahap sa inyo pagtimang-timbang sa mga maturan. Nga mo ikapagpadangat diya kaninyo mga kamaturan nga puro lamang mga nakasulat sa Biblia ug kun may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon kana dili sa pakon na Biblia. Og kini nga tulumanon padayon nga nyo patalinghugan dinhi sa Power Radio. Magsugod kita alas 7 gabi bulungtad hangtod sa alas 8 kagabihon. Og sa Balingasag sa Waikurat Radio FM mabati usab magsugod kana sa alas 8 mulungtad hangtod sa alas 9 sa kagabihon. Og sa Radio Ultra mabati alas 10 magsugod hangtod sa alas 11 sa kabuntagon matag Domingo kana. O sa RPN Channel 5 bati ang saksiyan usab kana magsugod sa alas 12 mulungtad hangtod sa alauna sa kahaponon. O sa Mindanao ug sa Visayas area adunay 26 ka mga radio station nga ana-ana ang programa sa PBCM mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Og niining higayon na karon ikauban pa nato ang uban pa nga mga ministro. Kamusta sab kaninyo mga kaigalano kay sa unan kaniyo sabi ng alagad sa kahanginan Brother Robert John Maturan ng Piedad nga mausab nga makiguban kaninyo nining taknaaron sa pagtunog paghatod kaniyo sa kamatuoran ug magpaila pa ang ubang ministro. Kumusta kaninyo mga kahigalan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Jiggy Macarayo makiguban sa pagtuon sa kamatuoran aron among hatod kaninyo. Aron dili sa paglangay ihatag ko pa kamo sa uban pang mga ministro. Kamusta sab kang mga kaigalan ug kaigsunan kaniyo sa mga alagad sa kahanginan Brother Lloyd Badera ug sa mag-uban kanyo nining takna alang sa pagpadangat sa kamatuoran ug karon ug pailaw pa ang kauban pang mga ministro. Kumusta kanyo mga higala mga kaigsunan? Si Brother Richard Piedad magiguban kaninyo sa kamatuoran og ihatag ko ba sa uban pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kaigalan ug kaigsunan kini sab si Brother Romira Macamos katamaya yung sa karon pagtulog ninyo sa kamaturan aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan ug karon magpaila pa ang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug mga kaigsunan kini alagad sa kanginan Evangelista Brother Jesrel Macarayo nga mga magiguban ni takna. Aron sa pagpadayon mga kaigsunan ibalik ko kamo kang Hermogenes Macarayo sa pagisgot sa tin. Niining na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan ang atong pagaisgutan karon ang kaimportante sa atong pagpangalagad. Tungod kay importante labi na nining dagan sa panahon karon nga makuyaw og daghana ang mga atong mga balatian mga batian nga mga kalisdanan sa nagkalain-lain nga mga dapit ug ingon man nga nata sa panahon nga dili na nato kasabtan bisan pa maglantaw ta sa balita nga naa nata sa makuyaw na ay mga panghitabo sama sa linog sama sa naay mga tsunami na nga sistema na may pagbuto sa mga bulkan na ay pagdihok sa mga bulkan ug ingon man usab nga dunay mga panagbangi sa nasod batok nasod nga mauna nga hantod mosangko sa guba sama sa nahitabo sa Russia ug Ukraine ingon ana nga sistema ug ingon man usab sa mga kalisdanan o ingon man makita nato sa mga panghitabo matag karon ug unya makita nato sa television balita o ingon man usab diha sa radio station bisan pa sa social media nga makita nato diha sa YouTube makita nato ang mga hitabo nga mga dugoon nana nga sistema ug dili nato kana malikayan tungod kay daan na gipasidaan pa daan pa sa panahon pa sa mga apostoles. Si Apostol Pablo nagpahayag na ni ana daan bahin sa kaulahian nga mga adlaw nga nahitukma nining atong panahon karon. Unsay prueba ni ana Brad Israel? Ang prueba niya na Brad Macarayo atong basahon diri nakasulat sa Kaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 1 lapos tanatos 4 ging. Apan sabta kini ngaon nga sa kauliang mga adlaw mga but ang mga panahon nga malisod kay mga tao unya mahigugmaon man sa ilang kaugalingong mga hinapi, tigpagawal, hambugiro, tampalasan, masukihon sa ginikanan,
walay ikabalos dili Dios nun, walay pagbati sa paghigugma dili malukmay, tigbutang-butang, mapatuyangon, mabangis dili mahigugmaon sa maayo. Mabalhinon o Mabudi. madali-dalihon, tigpaborot nga nagahigugma sa kalipay inay sa Dios unta hinuon. Busa ang giingon sa pagpayag ang tao sa kaulahang mga adlaw ang taras na nasa malisod nga panahon ang sa kaulahang mga adlaw na taras sa mga tao naa na dayon diha ang pagkamabangis unya naa na dayon diha ang mabudhion unya naa diha ang gitawag nga ang ato lang daghan naman diha ang mga gipangsulti ni apostol nga si Pablo nga mga taras sa mga tao niya nang giingon kaulahian nga mga adlaw og duna dayoy giingon nga walay pagbati napoy prinsipyo nga walay pagbati niya na dili maluoy sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kana nga mga taras gingon ni Pablo mahitabo na sa kaulahiang mga adlaw. Sa pagsulat, buti pasabot, sa pagsulat ni Apostol Pablo ana, gisulat niya mo na giun sa 15:4 Roma nga bisag unsay gisulat kaniya to gisulat para kanato. Sa ato pa bisag unsay gisulat po diha sa mga apostol gisulat po na para kanato. Kung kita na pud karon mo muna nga kita mo basa sa Biblia. Pag dunay matikdan nato nga muni ana nga nung nahitabo man ni nining dagan sa tong panahon o muning naa sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo 3:1 hangtod 4 gipasidaan na daan sa mga apostolis. Unya sa atong nabasa sa Biblia giingon sa pagpahayag nga mahitabo gyud na og bisan pa ni anang tanan do na po'y tinguha ang Dios nga ang tanang mga tao maluwas ug magkakabot sa kahibalo sa kamatuoran mao man na siya gipasidaan ni apostol nga si Pablo. Basahon ko sa diri sa nakasulat sa unang Timoteo 2:3 o 4 kini mao'y maayo og pagkahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta og managpakakabot sa kahibalos kamatuoran. Busa dunay giingon sa Biblia nga nagtinguha ang Dios nga mga luwas ang tao. Pero naapoy gipasidaan na gisulat ni Pablo sa kaulahiang mga adlaw managpangabot ang panahong malisod. Pero luyo ang panahon nga malisod may tinguha man pud ang Dios nga ang tanang mga tao maluwas ug managpakakabot o makakaplag sa kahibalo sa kamatuoran. Importante nga ang tao makakaplag sa kahibalo o kamatuoran. Tungod kay ang kamatuoran, pag makaplagan sa tao, mahatag o makahatag sa tao o kaluwasan. O ang pruiba ni ana, mabasa na sa unang hubad sa King James Version, nga ang pinadaya, gitawag og bugna Santiago, gitawag Jacobo. Nabakitay pruiba ni ana, Brad Richard? Na Brad Macarayo mabasa nato diri sa Juan 8 kapitulo 32. Og kamo nakailan na sa kamatuoran ug ang kamatuoran nagaluwas kaninyo. O busa sa nakasulat sa Biblia sa Juan kapitulo 8 bersikulo 32, giingon sa nakasulat sa Biblia nga kamo hibalos kamatuoran ug ang kamatuoran maghatag kaninyo og kagawasan. Pag makaplagan sa tao sa atong nabasa sa Biblia, kana ang nabasa sa Juan kapitulo 8 bersikulo 32. Sa bago pa lang gibasa. Busa importante nga ang tao mahibalo sa kamatuoran ug masayod ang tao nga dunay kaplagon nga kamatuoran ug ang tinguha sa Dios nga ang tanang mga tao mga luwas unta. Pero dili malikayan nga sa tinguha sa Dios samtang nagpadulong ta diha ug samtang ang Dios nagtagana para kanato sa kaluwasan. Doon na pa'y masinatian sa tao sa kaulahi ang mga adlaw ug nahitakdo sa atong panahon karon ang kalisdanan. Kuwaon na to ang usa sa mga ilhanan nga nahitabo nining atong panahon karon. Sama sa giingon ni Pablo, moabot ang panahon nga ang mga tao walay pagbati sa paghigugma. So gumikan kay naanay walay pagbati sa paghigugma dili maluoy, naana dayon sila sa ilang taras o mubuhat na dayon ang tao sa laka nga usa sa nasinatian nato matag karon ug unya mabati nato sa balita. Unsa ang usa sa mga balita, Brad Rumi, nga atong mabasa sa Biblia? Ato lang basahon Brad Macarayo kini nakasulat sa Proverbio kapitulo 1 bersikulo 10 hangtod sa 11. Anak ko, kung ang imong mga sala Kung ang mga makasasala kung ang mga makasasala maguluglog kanimo, ayaw pag-uyon kanila kung sila muingon uban ka kanamo. Managbanhig kita alang sa dugo, managbanhig kita sa dugo alang sa inosente sa walay kapasikaran. Busa sa nakasulat sa Biblia, sa nakasulat sa balaang kasulatan gitinaw
nga gumikan kay ang tao anaan na sa matang nga wala nay pagbati dili na mahigugma, dili maluoy, walay pagbati sa paghigugma o dili maluoy, mabangis. O naa na dayon sila sa mata nga ang uban naa na dayon nga manag-ula sa dugo. Pero giingon nga anak ko kung ang mga makasasala magulog-ulog ka dibo. Og sila mo ingon nga umuban ka kanamo, managbanhig kita sa tago. Alang sa inosente sa walay pasikaran. O, doon na dayoy pagbanhig nga atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Kanang pagbanhig. Mo na nang giingon nga magbanhig sa inosente sa walay pasikaran. Naanadayon na mo na yung hitabo nga doon ay mga banhig-banhig sa laing pagkatawag ana. Ambos, unsay prueba ni ana Brad Lloyd. Ani ang prueba Brad Makarayo? Basahan niya po na to more nga citas sa Proverbs chapter 1 verse 11 sa James Moffat nga translation. Mo naging if they say, "Come with us, let us lie in wait for blood. Let us ambush the innocent without reason." Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan tin-aw nga ang nakasulat sa Biblia nga aduna na dayoy mga pag-ambos na nadayon na muna nga naay makita nato balita sa television naay mga ambos unya makita mabati nato sa radio station do naay mga ambos-ambos amo na giingon nga nakasulat na sa Biblia nganong kini moy atong gidala sa kahaginan tungod kay importante nga masayran sa tao ang bahin sa kaluwasan ug labi na ini karon nga nagpadulong na ta sa mga nakasulat sa Biblia nga kanang giingon nga katapusan o kaulahi ang mga adlaw sa atong nabasa sa Biblia. Doon na dayon mga pag-ambos ug makita na dayon nga naa diha nga ang mga patay managdaghan sa tanang dapit. Unsay prueba ni ana Brad Jan? Ang prueba ni anak Brad Makarayo ato ra basahon diri sa Isaias kapitulo 26 bersikulo 21. Kaya niya karon si Yuba mo anhigikan sa iyang dapit aron sa pagsilot sa mga pumuluyo sa yuta tungod sa ilang kasalanan. Ang yuta usab mo pakita sa iyang dugo ug dili na mutabon sa iyang mga patay. Tin-aw sa gibasa nga kaubang ministro nga dunay giingon nga ang yuta usab mo pakita sa iyang dugo ug dili na mutabon sa iyang mga patay. Dunay mga patay nga dili na matabunan katuding ipangsalibay sa hilom. Oh, nakasulat na sa Biblia. Unsay prueba ni ana nga nakasulat na sa Biblia Brad Jiggy? Ato lang basahon sa Amos kapitulo 8 bersikulo 3. Ug ang mga awit sa templo mahimong pagbakho ni adtong adlaw. Nagaingon ang Ginoong Jehova, ang mga minatay madaghan sa tanang dapit sila igasalibay sa hilom. Oh, na mo na ang prueba. Ngano nga giingon nga ang yuta dili na mutabon sa iyang mga patay. Ang ubang mga patay isalibay sa hilom. Mo nang uban gipang salvage. Gipang uban gani ang lawas sa nakita. Wala nakita ang ulo. Ang uban ana, ang uban pod sa pagbuhat sa krimen. O naa dito nakita dito muni perti pinangitaes tagtungod. Pag-abot sa pila ka adlaw usa pa na bangalan. O yun ana nga sistema. O busa ka na buhat ka na sa giingon ni apostol nga si Pablo nga dili mo bati sa pagkaluoy nganuman muhunos man sa kinabuhi. Ingon ana nga sistema, pero dili na malikayan tungod kay kana nakasulat na sa Biblia. 5:18 sa Mateo, walay pagasayloan sa kasuguan bisan usa ka kudlit o sa katulpok hangtod ang tanan matuman. Musugot man tag sa dili, nakasulat na sa Biblia. Pag mahitabo na, mabutang sa atong hunahuna, kini gipasidaan na daan sa Biblia. Mauni ang gipasidaan nga kini mahitabo og dili na malikayan sa tao. Mahitabo nga mahitabo gina. Ug gumikan kay niya kita sa kalibutan. Ato ginang masinatian matag karon og unya ng mga panghitabua. Bisan pa sa mga kalisdanan, tungod kay kanang giingon nga sa katapusan o sa kaulahiang mga adlaw gitawag nagkatapusan. Og kana muabot na gitawag kana og mga kalisdanan nga adlaw. Unsay prueba ni ana og kanang kalisdanan nga adlaw muabot kana sa tibuok nga yuta sa upat ka suok sa kalibutan. Diin kana masinati matag karon og unya. Ni atong mabasa sa nakasulat sa Ezekiel kapitulo 7 bersikulo 1 ug 2 ang atong pagabasahon. Ingon niini ang nakasulat sa Biblia. Labot pa ang pulong ni Jehova midangat kanako nga nagaingon. Ug ikaw anak sa tao, mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova ngadto sa yuta sa Israel.
usa ka katapusan miabot sa upat ka nasikuhan sa yuta mo ni akong giingon nga upat ka suok sa kalibutan, four corners. Unsay gisulti dayon kay moabot man na ang giingon katapusan o ang giingon nga moabot ang katapusan nga mudangat sumala sa gipamulong sa atong Ginoong Jehova. Unsa ang moabot? Nias bersikulo 5:7. Mao kini ang giingon sa Ginoong Jehova. Usa ka kadautan ang maulamang nga dautan tan-awa kana miabot na. Usa ka katapusan miabot na. Ang katapusan miabot na kana nahigmata bato kanimo tan-awa kana miabot. Ang imong pagkahinukman miabot na kanimo o pumuluyo sa yuta. Ang panahon miabot na. Ang adlaw nagkahidol. Ang adlaw sa kagubot ug dili sa malipayong pagsinggit diha sa mga bukid. Unsay nabasa sa Biblia? Matinaw nga ang katapusan muabot ug unsa na ang pagkahinukman sa pumuluyo sa yuta. Ang panahon muabot. Unsay giingon nga muabot? Ang adlaw sa kagubot. Doon na po di ay mga kagubot sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Doon na po dili malipayong pagsinggit sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. O na, sama-sama nga rali-rali, ingon ana nga sistema. O, unsa man ang nakasulat sa Biblia, matod pa sa atong Jesucristo, walay pagasayloan. Bisan usa ka kunlit o sa katulpok, hangtod ang tanan matuman. Sa nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Busa gitinaw nga dunay mga dili malipayong pagsinggit diya sa mga bukid. Base sa nakasulat sa balaang kasulatan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. O kana, asa pa, ang muabot nga giingog katapusan sa upat ka nasikuhan sa yuta. Diri sa nakasulat sa bersikulo 11 ang 12, ang pagpanlupig mibangon sa pagkahimong usa ka sungkod sa kadautan. Walay usa kanila nga mahibilin, ni sa ilang panon sa katawhan, ni sa ilang bahandi, ni aduna pa'y pagkahalang doon sa taliwala nila. Ang panahon, miabot na, ang adlaw nagkahidol. Ayaw tuguti nga magakalipay ang pumapalit ni pagasubon ang mababaligya, tungod kay ang kasuko anaa sa tibuok panon sa katawhan ni ana. Sa atong nabasa sa Biblia, doon na po'y giingon nga dili na pod malipay ang pumapalit sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Unya ni pagasubon ang mga nagabaligya sa atong nabasa sa Biblia. Unya gawas nga moabot ang giingon nga ang mga pumapalit dili na ang mga pumapalit dili magakalipay. Asa pa ang moabot sa bersikulo 15 ang espada anaa sa gawas ug ang kamatay ug ang gutom ania sa sulod. Kadtong atua sa kapatagan mamatay pinagi sa espada. Ug katong atua sa syudad ang gutom ug kamatay maoy mulamoy kaniya. Matinaw sa nabasa sa Biblia. Mga kalisdanan nga atong nabasa, mga kalisod giingon pag-abot sa katapusan nga mao ang paghukom sa Dios. Nga mao na ang masinatian dinhi sa ibabaw sa naong sa yuta sa upat ka suok sa kalibutan, sa upat ka nasikuhan sa yuta. Usa na nga naa diha nga dili magakalipay ang pumapalit. Ang kagubot ug ang kagutom ug kamatay moabot sa upat ka nasikuhan sa yuta, sa ato pa tibuok yuta sa tibuok kalibutan. Diin na nimuyo ang mga tao. Makasinati ni anang giingog katapusan. Busa ngano kini nga among gidala sa kahanginan tungod kay kun doon na may nasinatian nato dili kay kini lamang kun dili kung nag-ingon man nga sa kaulahi ang mga adlaw giingon pod sa atong gibasag katapusan paghukom sa Dios. Mao kana ang pinakapangandamanan sa tao sa dili pa muabot ang pinakamakalilisang ug kuyaw. Muabot ra ta diha sa unahan. Ato sang giplastar ni pag-una. Dunay nabasa sa Biblia sa 11 ug 12 nga dili malipay ang pumapalit. Sa unsang paagi Brad Israel nga dili sila magakalipay ang mga pumapalit kon sa nakasula Brad Lloyd sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia kanang ilang ingon dili maayo. Tungod kay mahal na kayo nga palitonon jud Brad Makarayo. Magabagot-bot yun sila. Ani at pruebahan nato sa nakasulat sa Proverbio kapitulo 20 bersikulo 14. Dili maayo
nagapamulong ang pumapalit apan sa makalakaw na siya sa iyang dalan unya siya mga pangandak. Busa, ang rason ni atong mga pumapalit nga dili na malipay, dili maayo. Dili maayo. Muna'y rason sa mga pumapalit. Unsay giingon nila dili maayo Brad Jezreel. Ni anang dili na sila nahimuot o nalipay sa ilang pagpalit. Unya niingon sila dili maayo. Unsay ilang rason ngano nag-ingon sila dili maayo? Tungod kay sila magabagulbol, tungod kay ang mga bili, grabe na kamahal, Brad. Sa ato pa ang mga palaliton taas na kayog bili. Oo. O presyo. Oo. Unsay prueba nimo ana? Niya, mauri gyapong sita sa atong pagkabasahon kay ang gibasa ni Brad Lloyd, King James Version man, dirito sa Biblia ang Katoliko maura gyapong sita sa gingon. Sa panultihon, kapitulo 20 bersikulo 14 gingon. Ang pumapalit kanunay nagabugulbol nga taas kaayo ang bili. Apan iniguri niya magapagarbo nga nakahangyo siya. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang rason daay nganong ang pumapalit dili na sila malipay tungod sa presyo nga mahal o tanawa. Nakasapon pamanggani ta sa panahon diin ang sakos bugas 500-600. Brato pa. Pero may abot ang panahon. Sa ligid sa panahon ni abot ragig 1,000. Pag abot sa 1,000, ang sakos bugas ani sotoy. Ang presyo sa bugas ahangtod karon 2,000 o 2,000 kapin ang sako sa bugas. Komersyal. Busa ingon ni ana nga dili malikayan. So sa unang panahon mas brato pa sa panahon. Nakasapon mga brato pang bugas. Unsa nakatong panahon pas mga apostoles sa atong Ginoong Hesukristo. Ingon ana nga sistema. Pero ang naa sa pagsulat, ang mga apostoles, ang atong ang pagpangalagad sa mga apostoles diya sa atong Ginoong Kristo, wala pa man gani makasapon. Sa pagpangalagad sa unang panahon, sama ni David, sama ni Salomon, nga maoy nagsulat diya sa proverbio. Kung ato ganing susihon, sa balaang kasulatan, nagsulat na daan nga dunay pagsakas presyo. Nagsulat na daan. Pero sa atong mga mabatian nga mga balita, ato gani nga mabatian nga duna gani mga ibalita nga dunay mga pagtago sa bugas unya ipagawas anang mga nangagi nga mga panahon o mga katuigan diin dunay pagnihit sa bugas. Ang uban ato gipanaguan og diha na ipagawas. Sa uban nga mga dagko nga mga negosyante ipagawas na pagmahal na sa presyo. Pagawas ay pwerte nang mahala sa presyo. Munang giingon sang naa sa Ezekiel nga giingon nga dili malipay ang pumapalit, di pod masubo ang nagbaligya. Ngano sila may nagnegosyo? Sila may nagnegosyo. Munang giingon lagi nga ang mga mag-uuma usahay ibaligya, usahay ang ilang abot ibaligya nila so sa brato ka presyo, pero inig sila na po'y mopalit, butang ko panalitan ang humay. Abot, ibaligya. Pag sila na po'y mopalit, mahal lagi kayo ang presyo sa pagpalit sa bugas. Ingon ana nga sistema. Busa dili nato na malikayan, kana ni ana nga sistema. Pero kanang gisgutan ko, naaba sa Biblia. Ang pangutana, Brad Rome, naaba gyud sa Biblia, Brad Rome, kanang akong gisgutan sa Biblia. Nagyod Brad Makarayo. Ug ato lang basahon kining nakasulat sa panultihon. Sa ang kapitulo 11 bersikulo 26. Balikason ang mga tao ang nagtipig og bugas aron ibaligya nila inig tubo sa presyo. Apan daygo nila ang magbaligya niini. Tungod kay ang nagbaligya dito sa palit nila pagkumpra, brato raman. Pero sa diha aga, inigpagawa sa nila human matago unya nihit ang bugas. Mahal naman kayong kilos bugas. So ingon ana nga sistema. Kana og mahitabo man. Og kana og wala pa ta makasinati. Pag makasinati ta mo ingon, mao man ni nakasulat sa Biblia o ingon ana nga sistema. Pero nahitabo na sama to mga nangaging mga katuigan, mao man ni nakasulat sa Biblia. Tipik ni o sara ang atong ibutang sa una-una. Nganong nahitabo ni? Tungod kay mo na ilhanan nga naata sa kaulahi ang mga adlaw. Pag naata sa kaulahi ang mga adlaw, mo na nang giingon hukom sa Dios nga moabot ginang kalisdanan sa upat kana kinasuokan sa kalibutan. Dili na malikayan sa tao. Gumikan kay niata na nimuyo.
diri sa ibabaw sa naong sa yuta. Busa apektado ta ni ana. Masinatian gyud nato ng mga panghitabo. Kalisdanan ka man. Duguon nga mga panghitabo bisan pa ang atong nangakita og nangabalitaan. Linog sama pananglitan bago pa lang nahitabo dito sa Luzon. Nga dunay linog. Doon na po'y pag-alboroto sa bulkan. Mayon. Og kanang nasinatian nato matag karon og unya nga linog nga atong nasinatian. Naabag yun na sa Biblia atong masinatian nga nakasulat Brad Jan. Aduna gyud Brad Makarayo. Ug ang prueba niya na ato rang basahon diri sa Lucas kapitulo 21 bersikulo 11. Mahitabo ang makusog nga mga linog ug sa magkalaing-laing mga dapit adto ang mga gutom ug mga kamatay. Ug unya may mga magkalilisang nga talan-awon ug dagkong mga ilhanan gikan sa langit. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, dunay mahitabo nga mga makusog nga mga paglinog. Lindol. Ingon ana nga sistema. Niya sa nabasa sa balaang kasulatan. Bisan pa sa mga hitabo o panalitan maubitaw na nga mataglinog kon unsa ang kakusgon intensity o panalitan karon unsa kakusgon monitoron sa balita. Pagkusog na ang linog, maabot intensity 6, intensity 7, intensity 8. Monitoron na yon dito sa PBOX. Unsa man, dili ba peligro o dili ba ni mag-cause og tsunami? Moingon na ng PBOX, walay kuan na nga magdala sa kuan. Ang ato lang kuan lang dili lang ta magkumpiyansa tungod kay aftershock. Matag karon og unya do na may mga pagtayob. Ingon ana nga sistema. Pero ang uban nga ang epicenter tua dito sa pabor sa dagat mo nang magdala og tsunami. Samas na itabo sa Japan. Ingon ana nga sistema. Kana na mao na nang pagdagko sa mga balod. Og kana gisulti na po na daan panahon pa sa atong Ginoong Hesukristo. Panahon sa mga apostoles nakasulat na sa Biblia. Bisan pa ang pangdagko sa balod. Unsay prueba ni ana Brad Richard. Ana to mabasa sa Lucas 21 Lucas kapitulo 21 bersikulo 25. Ug aduna unyay mga ilhanan diha sa adlaw ug sa buwan ug sa kabituonan ug diha sa yuta aduna usay kagul-anan sa kanasuran ug ang mga nagkalibog tungod sa dinaguok sa dagat ug sa bukid ug sa mga bukid. Busa sa nakasulat sa Biblia na. Gibasa na. Ug ingon 26 ug ang mga tao panguyapan sa makalisang ug sa pag-abot sa mahitabo sa kalibutan kay matay ug man unya ang mga gahom sa kalangitan. Tin-aw sa gibasa sa Biblia dunay pag dinaguok sa dagat munang mga balod ug ang mga tao panguyapan sa kalisang. Tiamoy ang mga sakyanan ng manglutaw kung naay tsunami ug ang mga balay mga anod mag-uban lang ang balay ng anod, mulutaw, o ingon man ang mga sakyanan. Na mao na siya ang nakasulat sa balaang kasulatan. Busa, mga linog, tsunami, nakasulat na sa Biblia. Kana mo'y nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. Tinaw og klaro. Og kana nga hitabo, kana nga hitabo mauni. Linog, gutom, ngunay gingon na, linog, gutom, unsa pa. Ug maunang tsunami, dagko nga mga balod, ug ingon man kalisdanan, pagsaka sa presyo, kagutmanan, gubat nasod, batok nasod, naa pa. Kanang tanan, matod pas atong Ginoong Kristo, sinugdan na lang na, parsyal pa na, dili pa na mao, dunagi pinakamakalilisang, nga gipasidaan sa atong Ginoong Kristo. Sinugdanan pa man lang na. Unsay prueba ni anak Brad Jiggy nga kanang atong masinatian karon sinugdanan na sa mga kasakitan. Ang prueba ni anak Brad Makarayo to lambasahon ang Mateo kapitulo 24 bersikulo 6 paingon sa 8. Ug makadungog kamo mga gubat-gubat ug mga dungog-dungog mahitungod sa mga gubat pagbantay kamo nga dili kamo makuyawan. Kay kinahanglan gayud kini nga mahitabo apan dili pa kini mao ang katapusan. Kay managubat ang nasod ug ang gingharian batok sa gingharian ug mahitabo ang mga gutom ug mga linog sa nagkalaing-laing mga dapit.
Kining tanan maulamay sinugdanan sa mga kasakit. Busa tinaw nga nakasulat sa Biblia, kanang mga gutom, mga linog, mga kalisdanan, sinugdanan lamang na sa mga kasakitan. Gipasidaan pa sa atong Ginoong Kristo nga makadungog kamog mga gubat, mahitungod sa gubat, dungog-dungog mahitungod sa gubat, nasod batok nasod, sa gingharian batok gingharian. Muna na nga atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, dunay mga malantaw na to sa balita sa television. Dunggan na to sa balita sa radio station. Sa gubat nga bangi sa uban nga mga nagkalinlain nga mga nasod hantod mo sangko sa gubat. Pasidaan pa lang na sa atong Ginoong Hesukristo. Doon na gyoy pinakamakalilisang magisgot ang gubat, magisgot ang kalisdanan, kasakitan, parsyal pa lang na. Igo lamang na nga kana nasinatian nato karon. Pasiuna pa lang na nga kung kita makuyawan man ni ana. Dili pa na mao. Pero nakasulat na sa Biblia nga kana masinati gyud nato matag karon og unya adlaw gabi bisag unsang orasas gabi o bisag unsang orasa sa adlaw. Bisag unsa nga gutlo mahitabo gina og naata sa makalilisang nga paglantaw sa balita nga atong makita. Naa ba sa Biblia? Basahon ko ang nakasulat, pabor ko. Ang nakasulat sa Isaias Kapitulo 28, versikulo 19. Ingon ani ang atong mabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. 28:19. Sa sitas nga ako nang gikasitar. Sa masubsob nga kini moagi, kini maoy mukuha kaninyo. Kay sa buntag-buntag kini moagi, sa adlaw sa gabi, og walay bisan unsa gawas ang kalisang sa pagsabot sa maayo sa balita. Pagsabot sa balita. Matinaw sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mga balita nga makapakuyaw nga atong malantaw ug atong mabatian. Gisulat na daan sa balaang kasulatan. Kung mahitabo og ato manang madunggan ang nasayod na nga nagsunod sa among programa, mao maning usa nga gipasidaan sa Biblia, nga gibasa sa mga ministro sa PBCN. Busa mauna nga si Master nagbutang og programa, mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Ang amo lamang maulama nga gipadayag ang mga nakasulat sa Biblia. Ug ang gisulat sa Biblia, dunay gipasidaan diri udalan din ang tao makasiguro ka. Pag abot sa dakong kasakitan nga giingon sa atong Jesucristo kay pasiuna malang na, sa ato pa dunay kasunod. Kung kuyaw naman na para ka nato nga nahitabo. Panalitan, huna-hunaa, analisaras makadagat. Kamo nga naglantaw sa YouTube, kamo nga naminaw sa programa namo sa radio station. Kung lantaw ninyo i-search ninyo ang nahitabo sa Russia o sa Ukraine, tanawa gani ang Ukraine, din gilusob sa Russia. Tanawa gani ang mga sibilyan, unsay ilang gidanghatan. Wala sila makapurma sa ilang panginabuhi, ang uban nakalas ang kinabuhi. Ang uban dito, mga nawadaan sa trabaho o ang ilang mga negosyo na naguba tungod sa mga gipalupad nga mga misay. Gipalupad nga mga bomba. So ang nahitabo diha karon nga bungkag ang mga dagkong establishmento. Kunaa diha ang ilang negosyo, hain pa Manila, kuhaa ang ilang panginabuhi. Nahitabo o mahitabo ang gutom. Kung kuyaw man, huna-hunaa sa makadaghan, pasalamat nga wala ta mapiktahi pa sa pagkakaroon. Pero tanawa gani, kung kita pa'y nahimutang sa ilang dapit, unsa kay atong bation. Ni ana nga bahin, muna'y giingon, kung kuyaw naman na, kung atong lantaon o atong hunahunaon ang gidangatan. Di nagkagubat ka ng nasura o ang iyang kontra nga dason, o unsay resulta, pildi gihapon ang sibilyan. Pildi ang pumuluyo, gihapon anang dapita nga apektado. Busa ingon ana nga sistema, kung kuyaw naman na, mas duna pa'y pinakakuyaw sa tanang pinakakuyaw. Unsay prueba ni Ana Brad Lloyd? Ano yung prueba, Brad Macarayo? Basa na ito nakasulat sa Mateo Kapitulo 24, versikulo 21. Yung ka na sa pagbahayag. Kaun niya, maabot ang dakong kasakitan, nga ingon, wala pa mahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan. Ug hantod karon ug dili na gayon mahitabo pa. Busa dunay dakong kasakitan nga mahitabo. Sa ato pa, kung kadtong magisgot na tag pinakadakong kasakitan na, wala magi makabreak. Kanang mga baha sa matag bagyo, kanang na ay tsunami, ay di na makahimo sa panahon sa dakong kasakitan sa history nga gi-record sa Biblia sa nahitabo sa panahon ni Noe. Din ang mga tao na luwas lamang pinagisar ka. Kana mo'y pruiba
kana mo'y kamatuoran. Pero kung atong lantaon ang nakasulat sa balaang kasulatan, gitinaw nga doon na pagid akong kasakitan. Mas kuyaw pa ni kay wala pa ni mahitabo sukad sa pagkatukod sa kalibutan. Pero dako kuno ning kasakitan. Sa to pa og kuyaw ang lunop panahon ni Noe, ni pagilaing pinakakuyaw. Muna niingon nato Jesucristo, kanang mga sinati ninyong kagubot ug magubat-gubat para siya lang na. Di pa na mao, mudangat pa gyud ang kalibutan og dakong kalisdanan. Busa importante nga ang tao makakaplag ka sa kamatuoran ug asa gyud ang husto nga pagpangalaga diin diha ka makakaplag sa kaluwasan sa di pa moabot ang dakong kasakitan nagipasidaan sa atong Ginoong Hesukristo. Niya naman kita sa kaulahi ang mga adlaw kay ang mga ilhanan ug ang mga tara sa tao naa naman. Ang mga panghitabo matag karon ug unya naa naman. Ang mga kalisdanan naa naman. Nasinati naman nato. Ang wa pa lang nato masinati kining giingon sa atong Ginoong Hesukristo dakong kasakitan. Busa importante sa dili pa na moabot makakaplag ta sa hustong pagpangalagan. Mao ni nga ang mga ministro sa PBC, kanunay gipa naningkamot uban sa pagbayad sa mga sakop sa PBC, sa mga kaubanan din mo bayad og registration aron makaprogram ang mga ministro sa PBC. Aron kapalapdan pa og ibang tayog ang hustong pagpangalaga diin makadangat ang tao sa kaluwasan. Mauna ang purpose nganong gipahimutang ni Master ang mga ministro sa PBC. Bisan asa nga mga radio station din na ang programa sa PBC. Mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Dili tuyo ni Master. Din gipahimutang sa iyang mga ministro para sa pagpadayag, para sa kalaglagan, kundi para sa kaluwasan. Mahitabo man ang dakong kasakitan. Ang trabaho sa mga ministro sa PBCM sa pagpahibaloon sa dangatan sa kalibutan ug asa pod makaplagan sa tao ang kaluwasan. Pero kamo nga naglantaw sa karon sa YouTube o naglantaw sa YouTube ug ingon man naminaw sa among programa sa radio station. Kung moabot man sa hunahuna ug usa ka pangutana, unsaon ninyo pagpruiba nga kamo usa sa mga gihimong kasangkapan din ang tao mahibalo sa kamaturan kinira. Dunay mga doktrina sa PBCM nga kami lang ang nagwali nga mga ministro sa PBCM. Sama pananglitan. Unsay gikayusahan sa amahan ug anak sa pagkakaron? O kuha tag sampol. O kana. Unsa ang gikayusahan sa amahan ug sa anak, Brad Israel? Kitay nangutana, Biblia ang atong patubagon. Unsay tubag sa Biblia, Brad Israel, nga nakasulat diha nga unsay gikayusahan sa amahan ug sa anak sa pagkakaron. Unsay tubag sa Biblia? Asa nahiusa ang amahan ug anak? Diya sa Espiritu Santo, Brad Makarayo. Ni atong probahan diri sa Biblia sa Kristohanong katilingban sa Mateo kapitulo 6 siyang putnot gingon sa pagpahayag. Buot mohatag ang amahan sa iyang kabalaan o galipay sa iyang mga anak. Buot siyang mubugkos nato aron mahiusa ta niya sama nga ang amahan ug anak nahiusa sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan gitinaw nga adunay giingon gikayusahan sa amahan ug anak. Ministro sa PBCM ang nangutana, Biblia ang nagtubag. Unsay gikayusahan sa amahan? Diya sa Espiritu Santo mo ni among giingon. Nga naay doktrina namo nga ang PBCM lang maoy nagdoktrina. Ha? Unsa? Sama sa gikayusahan sa amahan ug sa anak. Unsay gikayusahan sa amahan ug sa anak? Nagkahiusa sila nga ipadala ang Espiritu Santo dinhi sa kalibutan. Unsay prueba ni anak Brad Rome? Ang prueba na Brad Makarayo atong basahon din siya nakasulat sa Juan ug ang atong basahon mo kini ang Biblia nga ang pulong sa Dios. Dinhi sa kapitulo 14 sa Juan sa iyang bersikulo 26. Apan kung magagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan, puli kanako. Siya ang magtudlo kaninyo sa tanang nga mga butang ug magpahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. O na, unsa ka importante, nagkahiusa ang amahan. Ipadala ang Espiritu Santo diri sa kalibutan. Kinsay nagsulti ang atong Ginoong Kristo? Muna giingon, kami lang nga mga ministro sa PBCM ang nagdoktrina. Unsay nakasulat sa Biblia, importante ang Espiritu Santo. Kay Espiritu Santo gipadala sa amahan, pulis atong Ginoong Kristo. Unsay trabaho sa Espiritu Santo, magtudlo sa tanang mga butang. Ug ipahinumdum pa ang gisulti sa atong Ginoong Kristo. Unsa ang usa?
dakong kasakitan ang gipasidaan sa atong Ginoo gumikan kay ang mga ministro sa PBCM gipahimutang ni Master ang gitudlo ni Master sa mga ministro sa PBCM gitudlo pud namo. Kung si Kristo nagpasidaan dunay dakong kasakitan gipasidaan pud namo sa among programa. Kung doon naman pananglitay gisada to Kristo nga Espiritu Santo ipadalas aman puli kaniya gisulti pud namo. Isip kami mga alagad sa Dios nga Espiritu Santo giila namo si Master. Why ko kaulaw nga among pagpahibalo sa ere. Kung ang tao pulaan man sa among pagpahimatod bahin sa giingog katapusan, diin ang tao makasiguro niyan ang pag-abot sa dakong kasakitan kami wala pa puli sa pagpadayag sa ere. Ngano? Daghan pa man ang nidawat sa PBCM nga pagtulunan, daghan pa man nagpamimbro. O ingon ana nga sistema. So ingon ana, sa pamasin nga doon na pa'y makasabot sa dili pa muabot ang dakong kasakitan. Kay maunay tinguha sa Dios nga ang tanang mga tao makakaplag sa kahibalo sa kamatuoran. Balikan gani nako pagbasa. Ang nakasulat sa gibasa ko ganiha ang unang Timoteo 2:3 ug 4. Kini maoy maayo og pagakahimutan sa pananaw nga atong manluluwas. Nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta og manag pakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Dunay gusto sa Dios nga kabuoton sa tao. Unsa ang kamatuoran? Ug ang tinguha sa Dios ang tanang mga tao maluwas. Dabi karon nag-ingon balik ta sa among gisultigan niya kay basin magpabilin so nahuna ninyo wala pa may kapruiba. Nga naay doktrina namo nga ang PBCM line nagdoktrina. Sama pananglitan, magkabota og kamatuoran, unya ang tingwa sa Dios maluwas. Hain man, ang kamatuoran na kinahanglan kabuton sa tao. Ang kamatuoran, bahin sa Espiritu Santo nga gipadala, kay kapag kadawaton ka na sa tao, mubunga ka na dili sa kalaglagan, kung dili sa kaluwasan. Kay ang Espiritu Santo gipadala sa amahan diri sa kalibutan, para ang tao maluwas. Kaya ang Espiritu Santo manluluwas og dili ang mga ministro sa PBCM mo'y nagpamatuod, kung dili ang atong Ginoong Hesukristo mismo mo'y nagpamatuod. Na? Unsay proiba ni ana, Brad John? Kung susiyon ta sa nakasulat sa Biblia nga ang Espiritu Santo gipadala kay ang Espiritu Santo manluluwas og kamatuoran. Unsay proiba niya na Brad John? Ang pruweba niya na Brad Macarayo ato ron basahan diri sa The Passion Translation John chapter 14 verse 15 to 17. Loving me empower you to obey my command, and I will ask the Father, and he will give you another Savior, the Holy Spirit of truth, who will be to you a friend just like me, and he will never leave you. The world will not receive him because they can see him or know him. But you know him intimately because he remains with you and will live inside you. Kung sa ato pa sa Cebuano nga paghubad Brad Macarayo, ang paghigugma kanako naghatag kanimo gahom sa pagtuman sa akong sugo. Og ako mangaya sa amahan, og siya maghatag kaninyo og laing mangluluwas. Ang mao ang Espiritu Santo sa kamatuoran. Balag di lang tataman Brad Macarayo, tinaw og litra por litra gyud nga ang Espiritu Santo manluluwas. Mao na. Na karon, mo ni among gingon. Kung mosupak do na kamo nga naglantaw sa YouTube karon. Kamo nga naminaw sa among programa sa Power Radio. Kung maingon ta, sayop ang mga ministros PBCM. Ang pangutana namo, nasayop ba ang atong Ginoong Kristo sa pagsulti nga ang Espiritu Santo ipadala sa amahan? Nangamuyo ang atong Ginoong Kristo ug ang amahan maghatag og laing manlalaban o manluluwas nga maong Espiritu Santo sa kamatuoran. Kung nasayop ang mga ministro sa PBCM, nasayop ang atong Ginoong Kristo. Kay si Kristo mo ay nagsulti sa gibasa ni Brad John sa John chapter 14 verse 15 and 17 sa atong nabasa o sa gibasa sa The Passion. Busa sa nakasulat sa Biblia, tinaw og klaro. Kung mangita ta og asa ang kamatuoran nga kaplagon sa tao sa dili pa moabot ang dakong kasakitan sa kaulahian nga adlaw, mao ang Espiritu Santo nga sa atong nabasa manluluwas litra por litra sa Biblia nga atong gibasa. Kana maoy nabasa nato sa balaang kasulatan. Karon Brad Israel, atong tan-awon sa Biblia, importante nga ang tao mangalagad sa dapit sa Espiritu Santo. Gitinaw ba gyud sa Biblia Brad
Jezreel nga dunay pagpangalaga diya sa Espiritu Santo kay basin ang tao lisod pod og mga lagad sila. Magpasakop ko sa PBCM, nakabati ko sa wali, musulod ko. Ang problema musulod sila unya watay nabasa sa balaang kasulatan, do na bagyoy pagpangalagad sa Espiritu Santo mauna nga makatarunganon nga kita nangusog sa pagwali sa bisag asa nga radio station. Then aduna gi pagpangalagad sa Espiritu Santo, giwali ta ba na kay way nabasa o nagwali ta kay dunay nabasa? Giwali ta na Brad Makarayo kung tungod kay duna tay mabasa Brad Makarayo nga diha tay pag-alagad sa Espiritu Santo Brad Makarayo. Una na kong basahon ang King James Version sa Roma Kapitulo 7 versikulo 6 gingon sa pagpahayag. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. Mga patay na kita ngadtos nagulipon kanato aron mag-aalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat ug kalagdaan. Ang gisulat giingon do ipag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu. Kung unsa nang espiritu sa laing translation sa maura gyapong sitas gitin-aw kana ang espiritu gitawag kana diri gitin-aw nga Espiritu Santo ug diha ta ipagpangalagad. Giingon sa pagpahayag, apan karon tungod sa atong paghiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita. Gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon. Sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kaning pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa tin-aw, klaro nga sa nabasa sa Biblia may pagpangalagad sa Espiritu Santo, bag-ong pagpangalagad. Kinsay nag-esplikar? Mga apostol. Ang apostoles sa atong Jesucristo nga si Apostol Pablo. Kinsay nag-ingon nga ang Espiritu Santo man luluwas? Mao ang atong Ginoong Jesucristo. Ang atong Ginoong Jesucristo mo'y nagpanghimatoda na si kinsa man ang tao nga musupag ana. Din ang atong Ginoong Jesucristo mo'y nagsulti. Mao na kami pilit mi nga kami naagyod sa pagpangalagad sa Espiritu Santo. Magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan lauman namo nga may Espiritu Santo nga among gialagaran. Paningkamuti lang nga sa dili pa moabot ang dakong kasakitan nangalagad ka sa Espiritu Santo. Maunay dag-anan sa tao. Moabot man ang dakong kasakitan nangalagad ka o gumikan kay Espiritu Santo manluluwas nga gisaad sa atong Jesucristo. Pag abot sa dakong kasakitan, mahibalo kang magampo diha sa Espiritu Santo. Nag-uban pangalagad diha sa Espiritu Santo ug ang pag-ampo diha sa Espiritu Santo. Moabot ang dakong kasakitan, ang ampo ano pa nga mga muyo ka sa manluluwas nga gialagaran mo, din mao ang Espiritu Santo. Kinsay nagsulti? Ang atong Ginoong Hesukristo. Pero naaba sa Biblia, Brad Lloyd, nga doon nagipag-ampo diya sa Espiritu Santo? Naagig ka na Brad Makarayo. Prubahan to na sa nakasulat sa Judas Kapitulo 1 versikulo 20. Giingon ka na sa pagpahayag. Apan kamo mga hinugugma, kinahanglan managtubo sa inyong balaan o yamot nga tinuhan. Pag-ampo kamo diha sa Espiritu Santo. Busa gitin-aw sa nakasulat sa balaang kasulatan nga diha mag-ampo sa Espiritu Santo. Paningkamuti lang nga nangalagad ka sa Espiritu Santo. Paningkamuti lang nga mahibalo ka pag-ampo diha sa Espiritu Santo. Kay ang Espiritu Santo mao ang patik og timbre sa Dios, nga tubson ka sa Dios, uluwason ka sa Dios. Unsay prueba ni ana sa Biblia, Brad Richard? Anay prueba ni ana Brad Makarayo sa taga-Epeso bersikulo 4 kapitulo Sa Kapitulo 4, kapitulo 4 bersikulo 30. Ayaw ninyo pagsakita ang Espiritu Santo sa Dios kinsa nga gitimbrihan kamo alang sa adlaw sa pagtubos. o busa, doon na di ay giingon nga timbre sa Espiritu Santo alang sa pagtubos. Kanang pagtubos sa Bibliang Katoliko, Brad Jezreel, giyon sa na pagsulti. Gitawag na nga na Brad Makarayo pagsulti, gitawag na siya og pagluwas. Ang timbre gitawag na pud og patik. Sa maura gyapong sitas atong pagkabasahon giingon sa pagpahayag, ug ayaw ninyo pagsub ang Espiritu Santo sa Dios, kay ang Espiritu mao ang patik sa Dios, diha kaninyo ilhanan nga kamo iya na ug garantiya nga moabot ang adlaw nga luwason kamo sa Dios. O busa, kada dieng Espiritu Santo patik luwason sa Dios, utobson sa Dios. Sa unsang paagi matimbrihan, Brad Jan, ang mga tao sa timbre sa Espiritu Santo o patik para sa katubsanan o sa kaluwasan sa tao. Pinaagi sa maayong balita, Brad Makarayo. Og atong basahon diri sa mga taga-Efeso kapitulo 1 bersikulo 13. Pinaagi kaniya kamo usab sa
pagkadungog ninyo sa matuod nga pulong sa maayong balita mahitungod sa pagluwas kaninyo og sa nanagpanoo na kamo kaniya gitimriyan kamo nga ang gitimri mao ang gisaad nga Espiritu Santo. O tinaw sa gibasa ni Brad Jan, kauban nga ministro nga matod pa sa tubag niya, matimbrihan ang tao pinaagi sa maayong balita. Unsang matanga sa maayong balita, Brad Lloyd? Wali ka na nga Espiritu Santo, Brad Macarayo. Diri sa itong pribahan sa nakasulat sa unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 12. Ug kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon, kundi kaninyo nga nagalagad sila diha sa mga butang nga karon gipahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao nga nagwali sa maayong balita. Pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit. Mga butang nga niini ang mga manununda nangandoy sa pagsudong. So way ko kaulo, Brad Macarayo, ang katumanon sa gipahayag ani sa kasulatan mo ang mga ministro sa PBCM pinanguluhan sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio sa kaubang mga ministro ingon man sab sa mga misyonaryo ug sa mga bag-ong nga mga membro. O busa mauna ang among paningkamot. Ang tao matimbrihan sa Espiritu Santo pinaagis maayong balita. Unsang matangas maayong balita des Efeso 1:13. Maayong balita sa Espiritu Santo nga giwali sa mga tao. Asa nabasa? Unang Pedro 1:12. Mao nang ang among pagwali dili paglaglag sa tao, kundi pagpabuka sa kaisipan sa matag usa. Din mo abot ang dakong kasakitan, ang kalauman, mao ang wali sa Espiritu Santo aron ang tao makakaplag ka sa husto nga pagpangalagan ug pagpangamuyo ug pagampo diya sa Espiritu Santo. Mao na sa among title sa among programa, Mga Langitnong Lamdag sa Kinabuhi. Nga ikabunga sa tao dili sa kalaglagan kundi dili sa kaluwasan. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Dili man nato madawat pero unsaon man na nga mao man gyunay kamatuoran. Ug gumikan kay kami gihimong kasangkapan nga nagwali sa Espiritu Santo, buhato namo o gibuhat namo ang among responsibilidad. Isip kami nagwali diya sa Espiritu Santo para ang tao ikabantayog namo diya sa mga tao ang kaluwasan nga naa sa Espiritu Santo. Munang among giingon, nasa doktrina lang sa PBCM makaplagan sa tao. Kana nga pag-explikan, nasa mga ministro lang sa sa PBCM. Pinanguluhan sa Executive Vice President, Reverend Charlie Eugenio. Siya ang Chief Minister, siya po ang Executive Vice President sa pagtulon ang PBCM. Ingon ana ang sistema nga nakasulat sa Biblia. Busa magkinaunsaman ang dagan sa kalibutan. Inig-abot yan ang panahona, walay salapi nga makaluwas sa tao, kundili ang Espiritu Santo, diin gisaad sa atong Ginoong Hesukristo. Kay diha nagkaiusa ang amahan ug ang anak. Pero sa dili pa nako ipangutana, dito sa kaubang ministro, kung doon na ba'y prueba, basahon ko sa, kay basin maglimin sa inyong hunahuna. Nganong diha raman ang kaluwasan sa Espiritu Santo kung kamoy mo pa matuod, ang tubag na mo kinira. Unsaon nga mo may gisultis atong Ginoo Kristo. Pero daan na nagsulti ang atong Ginoo Kristo kung ang Espiritu Santo diya ka magampo og ingon man lauman nga mo'y muluwas pag-abot sa dakong kasakitan. Duna na nahilambigit na ang atong Ginoo Kristo anak nga kaluwasan. Unsay prueba basahon ko. 13:20 sa nakasulat sa Juan. Bantayin ninyo ang punto mga nagsunod sa among programa sa Power Radio ug ingon man sa YouTube. Nga naglantaw karon. Basahon ko 13:20 sa Juan. Sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga ang magadawat kang bisan kinsa nga akong gipadala, magadawat kanako ug ang mudawat kanako nagdawat kaniya nga mao nagpadala kanako. Kung gidawat mo ang gipadala ni Kristo, nadawat mo si Kristo. O kung gidawat ni Mos Kristo, gidawat pud nimo ang nagpadala ni Kristo nga maong amahan. Kung moingon ta ang gipadala ni Kristo iya mamatinon-an, wa may mabasa nga Espiritu Santo, okay, larga, basahon na mo. Juan 12:26. Kung kinsa ang mualagad kanako, sa atong nabasa nga 15:26 sa nakasulat sa Juan, sa atong basahon sa ang pulong sa Dios, giingon sa nakasulat sa Juan Kapitulo 15 versikulo 26, giingon sa pagpahayag, miingon dayon si Jesus kanila, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo. O na, ipadala ko kaninyo ang Espiritu Santo. Mo na giingon na mo.
kung kami naglaom nga ang manluluwas Espiritu Santo naa na si Kristo ug ang Amahan. Mao nang nagkahiusa. Buti pa sabot naa ang pagluwas sa Amahan ug sa Anak. Nahiusa sa pagluwas sa Espiritu Santo sa iyang mga alagad. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ang saon man nga mao man ay nakasulat. Busa ingon ni ana nga sistema. Walay salapi nga makaluwas pag-abot sa panahon. Unsay prueba ni ana pag-abot sa dakong kasakitan o kalaglagan. Unsay prueba ni ana, Brad Israel? Ang prueba niya na Brad Makarayo wala gisalapi ni bulawan nga makaluwas sa tao Brad Makarayo. Atong basahon diri sa nakasulat sa Soponias kapitulo 1 bersikulo 14 kama nato sa 18 giingon sa pagpahayag. Ang dakong adlaw ni Jehova haduol na. Kini nagahaduol na ug nagadali sa ilabihan gayod. Bisan ang tingog sa adlaw ni Jehova ang makusganong tao nagasinggit didto sa mapait gayod. 18 gingon. Ang ilang salapi ug ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligutgot ni Jehova. Apan ang tibuok nga yuta pagalamyon sa kalayo sa iyang pangabubho kay tibawason niya. Oo. Tapuson niya sa makalilisang gayod silang tanan nga nagapuyo sa yuta. Oh, busa gigas papay bisan pa lang sila dili makaluwas kanila. Sa atong nabasa, iga sa libay. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Munang giingon sa Soponias 1 bersikulo 2 ug 3. Gingon sa nakasulat sa Biblia nga puuhon sa Dios ang mga tao sa ibabaw sa naong sayuta. Kana ang nabasa sa Soponias 1, 3 ug 4. Karon Brad Jiggy, pangutana. Kalaglagan, katapusan sa atong nabasa ganiya sa Ezekiel. Kana bang giingon nga dakong kasakitan unsa bay mahitabo? Pangutana Brad Jiggy. Unsay mahitabo sa yuta ni anang giingon pag-abot sa dakong kasakitan? Pagalaglagon gid ka na Brad Makarayo. Og mahimo nga. Walay sulod. Unsay prueba mo? Ang prueba niya na Brad Makarayo to lambasaon sa Isaias kapitulo 24 bersikulo 3 kama 6. Ang yuta paghimuon nga walay sulod gayod ug pagalaglagon gayod kay si Jehova mo ay nagsulti ni ining pulunga. Tungod niini ang tunglo mo ay naglamoy sa yuta ug silang na nagpuyo sulod ni ana hingkaplagan nga sad-an busa ang mga pumuluyo sa yuta nangasunog og giyutay lamang ang nanghibilin. Busa mahimo da ang yuta nga walay sulod. Sa ato pag walay sulod, ay grabe kalisod. Mga sunog pinagis tunglo. Ikapilang tunglo ang mosunog sa yuta, Brad Lloyd. Brad Jan. Ikatulong tunglog gid Brad Makarayo og ato lang basahon ang unang hubad sa King James version nga ang pinadayag gitawag og bugna ug ang Santiago gitawag og Jacobo. Ug dirita sa bugna kapitulo 11 bersikulo 14 miingon. Mingagi na ang ikaduha ka tunglo. Aniya karon ang ikatulo katunglo moabot sa madali. Busa ikatulong tunglo day mosunog sa yuta mohimong walay sulod. Unsa ang ikatulong tunglo nga mosunog sa yuta mohimong walay sulod, Brad Lloyd? Mao ka ng kusog sa gubat Brad Makarayo. Diya basa na to diri sa Isaias kapitulo 42 bersikulo 25. Eh. Tungod niini, iyang gibubuo sa ibabaw niya ang kabangis na iyang kasuko ug ang kusog sa gubat ug kini nakapasilaog kaniya sa iyang maglibot. Apan siya wala masayo niini ug kini nakasunog kaniya apan kini wala niya gibutang sa iyang kasing-kasing. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang kanadi ay giingon nga ikatulong tunglo nga mohimong walay sulod sa yuta ug giingon nga musunog sa yuta ikatulong tunglo ikatulong gubat sa kalibutan. Nahitabo na ang First World War 1914 ug nahitabo ang Second World War niadtong 1939 ug 40 paingon sa 1944-45 inaugurasyon. Busa ang atong paabuton ikatulong gubat sa kalibutan ang giingon nga dakong kasakitan mohimong walay sulod sa yuta. Pero pag abot sa dakong kasakitan ang kalauman nato may kaluwasan pa. Unsay kaluwasan nga natong mabasa sa Biblia, Brad Jisrael? Kaluwasan niya na Brad Makarayo minaagi sa kagahom sa espada Brad Makarayo nga luwason ta sa tinggutom ug sa gubat ug sa kamatayon. Nayang prueba atong basahon diri sa nakasulat sa Job kapitulo 5 bersikulo 20 giingon sa pagpahayag. Sa tinggutom magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa sa nakasulat sa Biblia, muabot man ikatulong gubat sa kalibutan, paningkamuti lang nangalagad ka sa Espiritu Santo, luwason ka, pinaagi sa unsa kagahom sa espada panahon sa gutom, gubat ug kamatay.
unsang espadang gipasabot nga sa kagahom ni ana maluwas ang tao og literal bang espada, Brad Rome, og kinsaman ang maghatag ni ana? Ang Dios gid mo maghatag niya na Brad Makarayo o tungod ang luwas nato ang pulong gid sa Dios. Sumala atong paggabasahon kini ang pulong sa Dios nga Biblia. Sa Episo 6 bersikulo 17. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan. Gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. O busa matinaw, ang espada pulong sa Dios, ang muhatag ang Espiritu Santo. Sa kagahom sa pulong nga ihatag sa Espiritu Santo, maluwas ang tao panahon sa gutom, gubat og kamatay. Ikatulong gubat sa kalibutan, paningkamuti lang nga nangalagad ka sa Espiritu Santo. Paningkamuti lang nga mahibalo ka pag-ampo diya sa Espiritu Santo. Paningkamuti lang nga natudluan ka sa mga butang diya sa Espiritu Santo. Mauragid na ang daganan sa tao uban sa pagkamatarong. Wala naman kami oras mga kaigalan ug mga kaigsunan. Gipanghinaot namong inyong masabtan ang makamaturan nga magpadangat kaninyo. Aron sa ingon ni ana, timagtimbangon ninyo ug makahukom kamo. Among gipanghinaot nga mahukma ninyo nga mga magpasakop mo sa PBCM aron sa ingon ana magkahiusa kita sa pagpangalaga diya sa Espiritu Santo sa dili pa mahitabo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Wala naman kami oras sa ngalan na lang sa balang magtutudlo Divine Master Tomasio Sr. ug sa ngalan usab sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio kini inyong alagad sa kanginan Evangelista Brother Hermogenes Macarayo ug uban usab sa akong kauban nga mga ministro. Iniusab si Brother Robert John Maturan Impidad. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Kaniusab si Brother Lloyd Badera. Iniusab si Brother Richard Impidad. Kinusab si Brother Rama Camus. Kiniusab si Brother Gisrael Macarayo, kami mingon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong papaminaw, may gabi ka natong tanan.